Luoy sabday kay kaagi ni si Sean Kingston, no? Sean Kingston. You're way too beautiful, girl. Kinsa kay kailan niya nga isa ni sa pinakasikat nga hitmaker atong early 2000s. Pero unsa day nahitabuan niya nga nung nawala ra man ni siya kalit. Hapit po daw ni siya namatay? Agoy, tara, istorya ta. Shorty, I could take you there. 2007 ang sugod sa Kamadas career aning isa ka batanon nga choy nga gikan pas Kingston, Jamaica. Si Sean Paul Anderson or atong nailhan sa pangalan nga Sean Kingston. Pero nganong R&B man iyang gisudlan nga reggae man ang iyang influence. Tungod kay nakakita siya sa mga video ni Elias. Alam ko! Atikra, bitaw tungod ni kay bisag taga Jamaica sila, pero didto gid siya nagdugay og puyo sa United States. Ug didto na sab niya nasugod og love ang hip hop. Hangtod sa niabot sa time nga nag-apil-apil na si Sean sa mga gang-gangs. Tripping nila, rap, tapos nasagulan na sabog mga illegal nga ginagmay. Ug sa edad nga 11, naka-experience na gid siya nga mapriso. Ang kaso, nanglungkab og tindahan. So ang gibuhat sa iyang mama, gipabuhatan na lang siya kaugalingon nga recording studio sa ilang balay para magpuyo na og di na maguban-uban sa mga genggengs. Dito na siya gasugod og record og mga rap songs ug naa na siya mga ginagmay nga mga gigs. Pero ang kinabuhi, wa gihapon miuyon kang Sean. Tuig 2003, napriso iyang mama. Leads to Sean being homeless ug dito na siya sa terminal sa mga bus matulog kay wala na may mag-atiman sa iya. After pila ka months nga nahimong homeless si Sean, may gani kay nakitaan siya sa iyang parinti ug gisagop siya. Nagmature si Sean sa iyang experience, so samtang napa siya sa poder sa iyang parinti, naningkamot siya og suwat og himo pa og daghang kanta, padayon ang pangandoy. Bisan pa man sa kakulangon sa resources, wala siya naluyahan. Manghiram magud siya laptop sa iyang amigo ato nga time para lang ma-upload ang iyang mga kanta online. Padayon ang pagpaningkamot ni Sean hantod sa naara gyud nakapansin sa iya nga bigatin nga producer ug nakitaan siya og potensyal. Ug sa edad nga 17 naka-release na gyud si Sean og iyang pinakauna nga single, ang Beautiful Girls. Damn all these beautiful girls. Hit diretsoy, nakasunod pa gyud sa US Billboard Hot 100. Nagsunod-sunod ang hit ni Sean kauban tong kanta niya nga Me Love, nga medyo reggae inspired nga pag R&B. Fits him well kay as mentioned before, gikan gyud ni sa Jamaica ang atong bida. Me love. Hey. Nasundan na pud og isa ka hit sa iyang second album nga Tomorrow, ang kanta nga Fire Burning, nga gigamit pa gyud niya kanta sa production number atong Miss Universe 2009. Daliman gana. Grabe nga pag-boom ni Sean sa mga sunod nga flash, daghan projects ug mga collabs with superstars like Chris Brown ug Justin Bieber. Pero ang kalit nga pag-boom sa career ni Sean, sa isa lang ka pamilok, nawala ug nahanaw ang tanan to the point nga hapit pagid siya namatay. Unsa di ay nahitabo? Somebody call 911. May 29, 2011, nagbakasyon si Sean kauban ng iyang mga friends sa Miami Beach, Florida. Naaman siya ay jet ski or gitawag nila didtog personal watercraft. Sakay-sakay siya kauban tong isa ka chika. Ug sa kalit nga panghitabo, nadisgrasya sila. Dabangga di ay sa tulay. Ang chika medyo goods ra pero kusog-kusog yun nga pagkabangga kay napuruhan yun si Sean. 50-50 ang iyang kondisyon. Bali ang kamot, buwak ang panga, nasudlan pa gyud og tubig ang iyang baga. Almost 2 weeks nga na hospital ang atong bida, pero after ana, naanasab siya naka-schedule nga emergency open heart surgery. Kay nakita sa mga eksperto nga naaday siya torn aorta or naay samad ang pinakadako nga ugat sa iyang heart. Gamay ra ba gyud daw og nakasurvive ani nga surgery. Pero naswertihan pagyapon siya kay nakaluyan pa man og nakasurvive gyud siya. Naka-fully recover si Sean after 1 year nga pagpahulay. Hinay-hinay siya balik sa mga shows, concerts, pero dili na gyud pareha kahalinon sa una tungod kay dugay-dugay na sab siya inactive sa industry. Pero padayon gihapon siya sa pagsulat og mga kanta. Naka-release og another album atong 2013, ang Back to Life. Pero sad to say, dili na gyud pareha sa una kahit ang iyang mga kanta. Napag yung mga issue nga wala na daw saktong kwarta or income si Sean. Galing gidungagan pa sa mga marites nga naanasab daw siya mga utang nga wala mabayari. Pero bisan pa man sa pagdown sa career ni Sean Kingston, dako gihapon iyang pasalamat kay gitagaan pa siya ikaduhang kinabuhi. Nga mas importante pa kaysa sa fame ug fortune nga iyang nagian. Healthy na ug makakanta-kanta pa gihapon siya bisan sa gagbay na lang ang mga events. Mao na siya ang giingon diha nga bahalag na daw niyang career ni gamay iyang net worth. Ang importante, buhi. Peace out, yo. I know when they say it's over. Say yo, Sean Kingston.